Nukadiya sa may lungsod sa Pamplona. Dakong ikalipay ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona nga ang ilang programa nga Hawod Livelihood Swime Dispersal alag sa mga katawhan sa lungsod sa Pamplona nga nagmalambuon kini. Matod pa usab ni Konsyal Tolentino nga nalipay siya nga naglantaw sa mga beneficiaries nga ang ilang gitanom ang giani na kini. Dugang usab niya Konsyal Tolentino nga gisugdan nila ang maong programa nga swine dispersal ni atong Agosto tuig 2020 o 11 na kabulan anaan na sila 50% nga nanganak nga mga baboy ang nakauli na silang tag-duha kabaktin nga bayi para sa maong programa. Sa isa usab ni Konsyal Tolentino nga magkugi lang gyud ang maayo kay ilang sakripisyo sa pagbuhi sa baboy ang nagbunga kini. Dako jud nako kayong kalipay kay ang ato ang gisugdan last year, August man siguro to sir of last year. Nagbunga na gyud this time and malipay ka magtan-aw sa beneficiaries nga naani na gyud nila ang ilahang gitanom nga kuan. Ang ilang mga sakripisyo nagbunga ra gyud. Para nako sir no, kugi ra gyud sir. Kay kung magkugi ra gyud tan, aduna ra gyud tay maani. Kini ang ating Rakapalita 943. Dugang usab ni Konsyal Tolentino nga kagahapong adlaw kauban ang iyang grupo bibisita kini sa mga nakabenepisyo sa ilang swine dispersal program. Ang uban gabi pa nanganak, ang uban usab simana o ang uban gilutas na ang mga bakti nini. Dako usab niyang kalipay ni Konsyal Tolentino nga doon nagay tagatanhay ang mipalit sa aktong og mga baktin kagahapon atol sa ilahang pagbisita. Ani ang pamayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Karon akto na to nga mapalitan na to dayon ni mabayaran ni pila ka book ani na tagatanhay among palit usay imuhang Lahi pa gyud bayad. reaction ani. Malipayon gyapon sir kay kana bitang siyempre magproblema biya po taong feeds ang tagiya sa baboy. So at least kuan ba na siya para i-rolling niya kay para makakuha na sad siya for next na sad nga panganak pohon. Oo. Kay kanit dili ni madugay mo buntis naman po ni inahan ani. So ang anak aning second na nga panganak kay nakahatag naman siya sa iyahang bahin. Iyahan na tanan, so makonsider na jud siya nga ginansya na jud. Mo na jud today no, ginansya na jud to. Alipay kay sir. Suban bitaw dagdagan. Kini ang ating Rakapalita 943. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino eksklusibong nahinabi sa Atlaka Balita News Team. Kani usas mga nakabenepisyo nga si Nanay Maribek Lastimoso nga taga Barangay Santa Guida nga matud pa niya nga dako kining ikatabang karong panahon na. Iya usab iyang himong biligalon og nanganak. Nakita niya ang mas dako gyud og ikatabang niini. Matud pa ni Nanay Maribek Lastimoso nga dako gyud siya kapasalamat ni Konsyal LV Montesa Tolentino og sa kaubanan niini sa programa. Okay rin tayo. Pasalamat po Ma'am Ilbe. Nakakuha siya kong baboy niya. O karon na ay joy ko na produkto kita. Dako ba gyud ikatabang sa imong pamilya ni? Kabagabang jud na kay kuan ka bali-bali na karoling-roling ba. Oh. Hmm. So nainipalit nato ron tagatanhay. Asa dako gyud ka swerte bisita pa ka ni Ma'am LV. Swerte yung Ma'am Ilbe. Kaunay kuan kay ay bayar. Kini ang ating Rakapalita 943. Samtang ang presidente sa Swine Dispersal Program nga si retired police officer Eric Josel Ramirez Jr. nga nalipay usab siya tungod sa kadaghan ang nakapaymulo sa ilahang programa. Matod usab ni Josel Ramirez nga iyang nakita nga nagmalipayon usab ang mga katawhan sulod sa 11 kabulan nga pag-atiman sa baboy nga nagmalampuson kini o milambo.
Dugang usab ni Josel Ramirez nga adunay 20 na gani ka baktin ang nauli kanila sa ilahang programa ug ila usab kini nga ila kini nga gikasabutan nga muhatag gyud og duha ka baktin ang nakabenepisyo ni ini aron mo ipahatag na usab kini sa uban. So far sir, ang nakita yun ako, malipayon kaayo ang mga recipient sa maong programa nini among livelihood project din nga initiate ni Ma'am LB, then ako'y napili nga isip presidente. Dayon, so far sir, ako nakita sa mga beneficiary ato nalipay na gyud sila dako kay daghan ang nanay nakita sir sa almost 1 year na mo nga pagpanghatag nila na gani may nabahin nga ubay-ubay na gyud nga baktin. So far mga more or less 20 heads na ang nanganak. Kini ang atrang kabalita 943. Hinumduman nga ang kasabutan sa pagpamuhi o biligalon nga gikan sa ilang programa kon manganak ang baboy muhatag kinig duha ka baktin og dili na mangayo og lain pa og ang anay nini ang maila na sa nagbuhi. Ang duha ka baktin ang ipanghatag nasad ni sa mga tawo nga kinsa nakalista na. Iyang usab ni Sir Josel Ramirez nga katong nainganyo o umuinganyo o pamuhi o baktin nga mahimong biligalon ilarang bisitahon ang panimalay ni Konsyal LB Montisa Tolentino dito sa may poblasyon. Legal nga i-remit sa nagpuhi. Saon to sir? Kato sir, amo na po itong i-roll o kinsa na po'y ganahan nga mo avail ato sa among programa sa livelihood project sa swine dispersal na mo. O kinsay willing nga mo avail mo adto sila sa opisina sa Kamam LB. Kini ang atrang kabalita 943. Local. Si retired police officer Josel Ramirez Jr. og presidente usab sa Hawod Livelihood Swine Dispersal. Daing lokal nga balita, wala usab katuo si Crisanto Garrett Jr. nga ang Vice President sa Swine Dispersal nilang Konsyal LV Montisa Tolentino nga tungod kay matud pa niya dali na kayo ang panahon. Og ila kining gani kining nga gilimot-limutan ang maong programa. Matud usab ni Crisanto Garrett Jr. nga dako nga epekto og dakong ikatabang sa mga katawan ilabi na nga miabil sa maong programa. Dugang usab ni Garrett nga adunay mga ni inganyo nga mamuhi o baktin aron mahisama usab sila sa nagmalampuson o nagmalambuon nga benepisaryo sa ilang programa nga swine dispersal. Lang sir, wadyo ko gatuo nga ingon day ani ang kalambuon ang among gibuhat sir sa last year pa man ni sir, so programa ni Ma'am Ilbe, so ako gihimo ko isip vice presidente sa among livelihood swine dispersal. So pagpanghatag na mo ato sir, murag limot-limutan ra ba. Pero karon sir nakita na ko mahayog epekto sir, dako kay katabang sa katawan. So ingon man ang uban nga katawhan sir, naika gani sila sir nga mugalambod sila kay nakita nila ilang silingan nga matud pa sa usa sa mga beneficiary na mo ato nga ang baboy nila nanganak og pulo. So kuan og usa sa imutakal siyam. So kuan og duwa ibalik dito sa Kamam LB kay mo inigpanganak kuan man, so iya pito jud og usa ka bigal. So dako kay katabang sir kay nana say mapalit sa ilang panimalay para konsumo lalog, dako kay katabang. Okay sir, isip mamuhi. Kini ang atrang kabalita 943. Say usab ni Crisanto Garrett Jr. nga sa pagbuhi nini dako nga kinahanglan mo ang maayong pag-atiman sa baktin, bakunahan usab o hangtod nga motubo aron na mahimsog ang mga baktin puhon kon kini manganak na. Labaw sa tanan ang pagbuhi kinahanglan gyud nga limpyo
og dili baka perweso sa ubang nga silingan. Kuan sir kanang imo ra yung atimonon og maayo sir nga kanang tagdon ra jud nimo ang baboy, injection. So imong panid-an pod ang klima kay ang baboy pod pareram pod na siya og may kinabuhi gyapon ba. So imo siyang kuno limpyo maayo ang iyang sanitation sa lugar, vaccine tanan imong buhaton sir bulan dili ka maalakansi nagay mo balik sa imong panudlanan bisag ginagmay ra sir pero murag alkansiya ba. Kini ang Atraka Balita 943 Local. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.